Ay, makalagot. Experience mo anang gusto ka mag-upload og video, gusto ka magama og nindot kayo nga video, pero ang imong palibot banha kayo, makalagot. Imbes nindot na kay ang imuhang content, nindot na kay imong istorya, na ay manok, tuktugaok, ay iro, musig, bagulbol, gig usig. And then, og ang imong silingan nagpa-music ug kusog. So, nalay mag-igo unsa akong kan. Daghan akong nabuhat. Naglagot na ko. And then kani nga video mo na lang ni akong i-upload karon kay I'm so pissed off. And then paghuman nga naay nag-video king nga silingan nga kusog kaayo. Naana po iga chainsaw sa tapad, nakutol og kahoy, perting langasa sa mga silingan. Kung good tayo studio, good. We have no studio, so dapat manigamot yun ay tani aron magamatag studio, walay langas, and then maayo ang atong kinabuhi. So I think parihar man siguro punta og sitwasyon, no? Langas kayo ang palibot. Okay ra ba ang tanan? Malipayon ra ba ang tanan? So guys, kung parihatag sitwasyon guys, like and then share, subscribe. Wa tay lingaw karong adlaw kay na ay quarantine nga nahitabo. Bana king silingan. Makalagot. Bye bye.